Si San Juan Calabria natawo didto sa Verona, Italia, niadtong Oktubre 8, 1873, sa usa ka kabus nga pamilya. Bata pa siya kaayo sa dihang namatay ang iyang amahan. Hinungdan nga siya napugos pagtrabaho aron matabangan ang iyang pamilya. Sa kahibulungang mga paagi, ang mapag-amuma nga Dios mitabang kaniya para mahuman ang iyang pagtuon sa seminaryo, daog ang mga dagkong kalisdanan. Naordinahan siya pagkapari ni adtong 1901. Isip usa ka batan-ong pari, si Padre Calabria, personal nga makit-ang maglakaw-lakaw sa mga kalsada aron sa pagpangita ug mga kabataan nga walay mapuy-an, aron sila tanyagan ug balay puloy-anan, edukasyon ug kristohanong pag-umol. Human sa iyang pagpangalagad sa pipila ka mga parokya sa Verona, uban sa mga madasigong kauban, iyang giablihan ang Casa Bonifacioli, usa ka balay alang sa mga ilo ug mga kabataang sinalikway ni adtong Nobyembre 26, 1907. Iyang gipuy-an sa hingpit nga kapobrehon ug bug-os nga pagsalig sa mapag-amuma nga Dios ang pag-alagad sa mga kabataang kabus. Sa ingon, natawo ang kongregasyon sa Poor Servants of the Divine Providence nga gilungkuban sa mga hermanos ug mga kaparian. Si Padre Juan Calabria kanunay gayod sa pagdumili nga siya nganlan sa titulong magtutukod. Alang kaniya, ang tinuod nga magtutukod sa kongregasyon mao ang Dios lamang. Milabay pa ang mga panahon ug si Padre Calabria naawhag usab sa pagtukod sa Poor Servants of the Divine Providence Sisters. Si Padre Calabria usa-usab kamatuod nga tawo sa kinatibuk-ang simbahan. Ang iyang gugma sa simbahan makit-an diha sa iyang pagkamasunuron sa obispo, sa pagpadala og mga relihiyoso sa misyon ug pag-andam og mga institusyon para sa mga masakiton. Human sa tuig 1950, gigugol ni Padre Juan Calabria ang nahibilin pa niyang mga tuig sa kinabuhi sa mga dagkong pag-antos. Apan bisan pa niini, ang pag-antos nga iyang gipuy-an matud pa sa iyang gisulat, usa kagasa sa Dios. Og kini iyang gipuy-an pinaagi sa pagpasensya, pag-ampo og pagbiya sa kaugalingon ngadto sa kabubuton sa Dios. Namatay siya ni adtong Disyembre 4, 1954. Og iproklamar isip usa ka santos ni Saint John Paul II ni adtong tuig 1999. L'esistenza di Giovanni Calabria è stata tutta un Vangelo vivente. Giovanni Calabria.